Oh. Basta grass yan ha. Oh, ha? Hop. Bahala na mo diya. Ato na ko. May buntag ka na itong tanan dira matas. Kung gabi maabot sa inyong video, o may gabi sa inyong tanan dira, sumusaka tagbang ka matas no, kay gimingaw makukilaw kag isda matas. Oy, sumukilaw ko karon og balo, bali, duha ka buok. Timing pod mga tas, nga ni donggo ang atong amigo dira no, mo na makapagusto tag kuwag isda dira. Pero duha lang ka buok ang atong kilawon, kay ako raman isa. Og isa pa matas, pwede raman dakuan na sa balo, og perting pagkapreskuha. Samtang nagkilaw ko dira matas no, ang ako mga kauban naghabua sila isda. So ako dira nagkilaw. Abi niyo matas kung unsa na mga orasa, alas 5 pa na sa kabuntagon. Niingon na ako isa kauban nga mosabay daw sa kilaw sa kuha kay wa pa daw si pamahaw pod. So ang akong giingon, onya na tod-tod sa bike ato sa nintimplahan. Tabangi sa nagtrabaho ang atong mga kauban dira samtang gahabwa pa mo. So wala ko ilain lamas dira mga tas, kundi asin, bombay, sili og kanang suka nga sinamak no. So wala tay luya dira og bitsin. Pero okay na na mga tas, importante na ay sili kay ang sili mo nagdalag bida ana, di ba? Ayon na mo katingala sa kumatas kung mao na permente atong gina-content no, kay dira man gud trabaho sa Sport og isa pa to naging mga adlaw nga akong gipakita sa inyo to naging mga video nako puro to bariles. So napulaan naman mga tawo ato diri na punta sa mga gagmay nga mga isda. Og mo na matas no, gipakuha na nato sa tong amigo ang bahaw nga perting daghana. So dili na sa mahalin kung dili nimo parisan og kinilaw og siyempre kanang kape nga akong gitimpla diha. Karon kay busy pa man akong kauban og trabaho diha. So atong himuon mga tas, ako lang sa imo habab ang isda nga akong gikilaw no. Habab mga tats. Ay cake. Cake na kong cake oh. Nya. Kapi, oh. Siyempre, atong freeze na balo, kinelaw. O di ba, pagka presko matas, tanawalan niyo akong kanon dia kung unsa kadako na murag cake ang itsura, di ba? Pero mahurot na matas, basta na ay kinilaw. Isa lang ako nakatawag sa mga kaubanan. Impas yo kang bahawa ka. Oh, nana ko'y kauban para mahalin ang among cake, oh. Cake na among cake. Mura bagoy lami mo kaon matas kung ikaw ra isa no, ay importante man sa jambol daghan mo, di ba? Mao gyud ginatawag jambol kay daghan mo. Pag kauman matas, apit ta day mahuman og habo ang atong mga isda no. So atong gihimo dira ni tabang sa takadiyot og ninaog ta dito sa ubos kay atong ihay ang atong kapitan nga si Jaguar. So ang pangalan siyang bangka matas, Macarena. So mao ni ang bangka ang gidala sa akong amigo matas, daghan siya kuha, ang problema bagsak presyo. Pero okay lang matas, importante na atay grasya no. Unsaon man to nang mahal kung gamay ra pug kagkuha, di ba? Importante matas, molusot ang atong starting makaginansya gamay para naapoy pamugas ang mga pasahero. Simple dili lang kay pasahero, pati na pod ang operator kay dili bi ilalim sa lawod managat mga tats. Karon kay nahuman na maghabo mga tats, mosaka na tano kay kanang operator manghatag siya sa nagbudigaan na, sa nagbiraan na. Siyempre apil na si Tats Kid diha o tanawa. Gisudlan ang atong balde mga tats, kana yang gihatag mga tats, ako nang ipalit og bugas no. Oh. Basta grass yan ha. Oh, ha? Hop. Bahala na mo diya. Ato na ko. Yan mo dito mga tats. Thanks kay mamaligya pa ko.